Kapin sa 200 ka mga lumulupyo sa Purok 2, Barangay San Jose, Cebu City, nagrally human gisradaan ang ilang agianan sa usa ka subdivision developer. Mihangyo sila nga hatagan og gagayon nga makagi samtang giugmad ang ilang akses sa ilang sa maong dapit. Ano ang report? Bit-bit sa mga residente ang placard na nakasuwat ang ilang hangyo sa homeowners sa subdivision nga paagion sila. Nababoy ang dili mamino sa 200 ka mga mulupyo sa luyong bahin sa subdivision. Matod sa mga mulupyo nga tugay na sila mag-agian sa dapit ug nagbayad usab sila sa higayon nga dunay mga sakinan nga moagi. Nabalaka mga apektadong residente simbako kung adunay emergency. Baboy jud sir. Ang problema na emergency, di man sila pasuot og basurahan og ambulansya asa man mi. Matod sa barangay kapitan nga gihimo na nila ang tanan nga paghangyo sa homeowners apan wa sila pamatia. Gani bisan ang vice mayor sa Dakbayan wa kuno ato ba nga dihang miadto kini aron paghilot unta sa isyu. Bisan ang korte amimando sa closure ng hangyo gihapon ang opisyal ug ang mga mulupyo bisan hatagan sila og unom ka buwan nga makaagi samtang giugmad pa ang agianan alang sa mga mulupyo. Ang amo lang nga mintras magtrabaho mi sa karsada, kuan mis papeles sa pagpalit. Muagi lang usang mga tao. Ang akses nga giandam sa barangay Kalbaryo paalang sa mga mulupyo kay lapo kayo. Gani kining 68 anyos nga si Patricia Bontilaw Ingles nadakinas og naputol pa ang chinilas dihang miagi siya sa dalan. Busa duna say hangyo. Dangog kay diri ma'am, nya moadto ko sa carbon, nadagba na nung ko. Ablihi ko in town ma'am. Gisuwayan sa GMA Regional TV pagsulod sa subdivision apan wa kami tuguti. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.